Guys, Happy New Year sa inyong tanan, no? So, karon pag yun intawon ko makaingon na nagsugod na gyud akong New Year karong February na. Kay sukad last year grabe ka busy tapos pagka January murag utong-utong pagamay. Murag February nakahinga na gyud. So, Happy New Year and your iyaan is back and I will try to be very consistent. So, let's do the same thing, comment, ask questions, tapos atoan ng pag-usapan. Okay? So, can you notice it? Lahi na ato ang background, guys. Nanatay new venue. Charot! Dili, oy. Namalhin actually mi sa ako ang bana. So, isa na sa reason nga nung na-busy kong taman since last year. So, after sa amo ang bakasyon sa Pilipinas, which kanang ano gyud siya, well spent na bakasyon with family and friends, and of course sa mga the things I miss sa Pilipinas, it's really worth it and kailangan jud pud namo to kay after namo sa among bakasyon ning balik na pud mig kudkod, guys. So yes, your iyaan is back. Di ra maguol, charot. So anyway, last year it's been daghan kaayo jug ang reason ngano na busy mi og taman og ngano wala gid pud mi naka-upload, and one of that is tungod sa pagbalhin. Guys, siguro kanang ang pinakadili na ko ganahan no kay kanang magbalhin. Magbalhin gyud og balay kay aside sa kahago ang gastos grabe gyud. So isa na sa kanang murag kumbaga giposa namo ba kabalo na may before na maguli og Pilipinas na need gyud namo mamalhin, pero kana ganing namang good ko'y kanang ugali na night times na before kanang kabalo ko na nako'y something buhaton na kanang something dako jud kay siya, and then i-postpone sa nako siya murag unya nakabi kay kapoy kaayo ka atubangon ning anak pud ba mo like kanang unya na sa kabi kay kanang mag-focus mag self-love sa koron. Self-love pero ginaano gid nako ang kanang responsibility, no. Pero anyway, kung makarelate mo, comment diha aon sa inyohang mga ingon anak nga batasan kay ako ingon anak jud. So like I said, isa sa mga butang dinhi sa UK pagbalhin namo kay I know na renters mi sa ako ang bana. And sa among pang-rent, ang pinaka first good namo na experience is kanang house share na ami kauban sa balay. So kato siya wala gid mi ganing syempre kay ako man good if naga-rent mi, nagabayad mi, wala man pud mi problema sa amo ang monthly na payment kay makabayad man pud mi kay gina-prioritize na namo di kay unsaon na lang asa mi puniton kung ma-homeless mi, di ba? So isa gina siya sa gina-prioritize as namo nga naa dinhi kay para gid na ami balay nami ulian. But then kato na time kay nag-pandemic, so ni ana tong tag-iya sa balay na mo balik na sila sa ilahang sariling balay. So, kailangan na mo mangita og mobalhin. 2 months notice lang to siya, guys. And kanang pinaabtik gani tanan. So, within 2 months, as in, grabe gyud ang amo ang kuan ato. Fast forward, nagbalhin nami sa katong balay na kami na lang duha sa kumbana. I think na-share na ko sa inyo before na lisod di ay no, kanang na-realize na ko ba na hala, tiguwang na gyud di ay ko. Kaya kanang, kabalo ka ng ikaw na tanan maghuna-huna ka ng hala, wala tay lamesa, wala tay lingkuranan, wala tay plato, kutsara, ka na ingon ana ba na, imuha na day na tanang kanang responsibility, dili para sa una ba na marag, wala, dili na to na ma-appreciate, kay syempre nagpuyo beta sa tong balay sa tong ginikanan no, na wherein tanan, kay provided na, but this time, ikaw na day maghuna-huna anak tanan. So isa na sa katong mga na ko ba, murag namulat gani ko sa reality na, hala, kami na lang man di adult na jud ay kuno na nagid ko sa edad na dapat kanang independent na gid ko. So ingon ana siya. So after ato na balay nagka problema mi, pinaka first time namo ni sa ko ang bana na kanang kami randuha. Tas kato siya na balay kay kanang moldy kaayo pag kanang tingtugnaw. Syempre pagbalhin namo, guys, kay almost summer naman. So wala day okay ra. Pag abot og winter, dito na nang gawas ang mga sumpa. Dito na nang moldy day kaayo siya. So gastos, another gastos. And then health concern po siya. Kay syempre, dili ba maayo ang molds niya. Wala ba na sa tua. Dapat ay molds sa tumbalay na ba? Ay, basta dili na ako na-realize na pag winter na dingon ana. So murag kay kanang damp kaayo ang lugar or kanang moist kaayo ba niya mo na magka-molds. So mo na mong issue. So mo to kailangan na mo magbalhin. Sa next na mo na flat, katong previous na flat, namong balay na inyong nakitaan sa ato ang katong mga nato mga
unsa na ay kato akong location kung asa ko naga-video guys, mao to siya amo ang old na flat. So dito siya kato nagdugay mi didto mga almost 5 years pud mi didto. So imagine ikapila na mi nagbalhin kapoy kaayo guys kay lagi like what I said kanang the fact na kami lang duha sa akong bana tas mamalhin mi. And isa po di ay guys, nga hindi ko ganan mo balhin kay ma-realize na ko na daghana din ako gamit, uy, asa manigikan. So, ing anak po ba mo? Kay ing anak ko, mo na di ko ganan mo balhin. And at the same time, ang pinaka-stress gyud nako pag magbalhin kay ang kwarta. Kay diri man god kanang number one ang hassle sa pagpangita kung asa mo mobalhin. Kay syempre mangita manggid mo anag kanang number one nimo i-consider kay ang imong work, ang travel nimo padulong sa imong work kung okay lang ba, dili ba kay siya layo, dili ba kay siya hassle kay of course kung magsugod imong work og 8 unya layo ka sa mga train station or bus station, ang imong commute i-consider na nimo lain po mo mata kag alas 4. Diba? So, isa na sa amo ang kailangan i-consider. Tapos, ang next, ang renta. Of course, ang renta kay dapat naka-budget na siya. So, isa na sa gina-consider na mo. Then, pagkahuman, ang place. Kung safe ba siya, kanang di na ba ta mag-uol, o kuanta din ha, matubuhan tagkalit. Ingon ana. So, isa na sa ato ang mga kinahanglan i-consider. And tapos pagka human pod kay, syempre ang mga gastuhonon like dool ba siya sa mga groceryhan, dool ba siya sa kanang public transportation, kanang mga daghan kay kang i-consider babag-o gani ka makabalhin. So, isa na sa mga butang I think ang pagpangita sa balhinan kay isa siya sa maka-stress pod sa ako. And then of course i-ready nimo ang payment imong kwarta kay 1 month deposit, 1 month advance. Tapos pagkahuman ang imuha pang kanang moving van. Karon pa lang gyud na naga-share ko gihangak naman gani ko no. So ingon ana siya isa na sa challenging kaayo nga part sa ganing pagpuyo og laing lugar nga especially wala kay imong sariling balay and then renting ka or anywhere in the world o misina gani ka sa Pilipinas if ever na renting ka somewhat siguro makarelate pud mo ani kay syempre magbalhin-balhin yung mangita na pug anang another place although ma-differentiate gyud nako kay syempre kami nagbalhin man pud ko nagbalhin man pud mi sa akong pamilya tong bata pa ko pero katumagod na time kay daghan magug mutabang anak ba so kanang wala kay nako nakita or siguro nahaso lang ako akong mama ato pagbalhin pero kana ganing dili jud ingon anak ka kana ganing unsa bay wala ko kabaloon sa ang term pero dili jud ingon anak ka grabe gani ang kalisod kay daghan magugmutabang na imo karat man na imo alsa na imo ingon ani diri man gud kay kami lang duha sa ko ang bana magbalhin at the same time nagatrabaho pud mi so kana ganing mauna siya guys kanang grabe gud kanang planado gyud dapat tanan and then ang amoa pa yung pagbalhin last year kay kana ganing murag 50-50 na mi idea na mamalhin mi pero kabalo ka nang wala gyud siya ni sink in sa amo na hala mamalhin na daay mi dayon kana ingon ana ba so isa na sa kuan pero anyways happy gina-share lang nako ni sa inyo ha kay isa magud ni siya sa reality sa mga OFW na pareha sa amo na nagpuyo sa gawas na kailangan namo ni siya i-face gani na challenge na ang pagbalhin and for some of you na maybe basig mamalhin nay pa mo or nagapangita pa mog lugar kung asa mo mamalhin and katong mga akong gipang mention na dapat ninyo i-consider kay isa gid na importante gid na labaw na if for example kamo na magbalhin kay naamoy kanang kids na naga-eskwela so syempre i-consider niyo ang fact na kung duol lang ba siya sa school kung walking distance lang ba siya or kailangan ba ninyo mag-bus so isa na sa mga butang na kinahanglan nato i-consider before jud ta mag-make og step gani na okay dira na mi mobalhin kay before wala jud na nako na realize guys wala na ko na realize kung unsa ka importante ang pagplan bag-o gani pagbalhin kay isa din na sa syempre ikapila na ba mi number 1 2 ikatulo na nina mo na balhin guys grabe na kaya nga muang ka ng unsay tawag namong practice so daga na kay may practice no so isa na siya sa butang na kanang gusto na ko i-share ba kay mo na siya ang isa sa reality na although mo yung kanang magbalhin pero you know, if you come to think, or kung ikaw na naka-experience, I'm sure maka-relate ka sa amo ang kanang grabe ang pagplano, ang pagpangandam sa gastos, tapos, ang part na kanang kung kailangan ba nimo mag-off ka sa imong trabaho or pwede ra ba na magtrabaho ka nya maghipos sa imong gamit niya kana yun ana gud unsaon nimo siya pag-schedule kana
isa na sa mga kinahanglan i-consider. And I think gusto na ko ni siya i-share kay mo gid ni ang nakakuhag dako kaayo nga time sa mua ni Jason last year. Kay syempre ang pagpangita sa flat dili siya basta-basta. Kay naamang pud gud dinhi ana kunwari nakakita kag flat, and then depende pa man gud pud na flat is kanang imuhang murag siya condominium type mo na ilang term dinhi tapos flat or balay ba or detached house or whatever imong makit-an, dili man gud necessarily mean na kunwari nakay kakayanan mo bayad. Sakto ang imuhang kanang trabaho, tapos kay mag-background check pamangod na sila sa imuha guys kung kaya ninyo magbayad, kung afford ba ninyo, kay ilahang mag-ask pa na sila sa ako ang background sa akong work, akong payslip, tapos kay sa akong bana pod mao pod ilang buhaton. So dili jud siya ingon basta-basta na okay ganahan ko ani na lugar kanina dayon ako ang rentahan, dili guys, napa siya background check, di ba? Tapos naapod sila ilahang discretion kung dawaton nila imong application or dili. So ingon ana siya diri kanang kung pwede lang mo sayaw na lang jud ko para kuan mi mag-perform na lang ko bi kay charot mo siya audition kumbaga. So ingon ana siya kanang need nimo daghan siya kinahanglan. So I think kani ako ang naisip na i-share sa inyo ha karon, because for those na wala pay idea or katong muadto pa lang diri katong mga ma-deploy pa diri na mag-work like nurses, kay naa magud na sila free accommodation. So it's not something na kailangan dayon nila isipon. But I just wanted to give you a background na mao ni siya ang isa sa mga reality na need ninyo malaman. And for those na kanang naa na dinhi and nagaplan na mo balhin, kung naapa mo sa inyong kanang free accommodation, work isa na siya sa inyong need na i-consider. Not to put pressure on you guys. Pero yes, isa siya sa inyong i-consider. Kung gusto niyo makasave, I would suggest na mag-house share sa mo kay para at least malesen ang inyong rent, malesen ang inyo kay ano ba yan na kanmor kung baga hati-hati mo ba sa bills and everything. And kung kamo naana mo sa part na kamo na lang sa imong partner or kamo na lang sa imong friend or kanang you're with your boyfriend or girlfriend or someone na kanaganing you live with. So isa na sa butang na inyong i-consider kung budget wise ingon ana. I wanted to share this one kay for me, ang pagbalhin man good, isa sa pinakadako na butang or kuan siya sa life-changing siya kay, you know, aside sa, mura good siya, let's say, mura siya work, nanapod kay bagong work. And sa imuha kay mag-adjust ka sa imong mga katrabaho, mag-adjust ka sa imong bagong work, mag-learn pa ka sa imong bagong work. So it's just like that for me. Ang pagbalhin kay mag-adjust ko sa akong new environment, kanang syempre dili man not necessary na imuhang ila-ilahon ang imuhang mga silingan kay dili man sila ingon ana diri guys. So ang imuha lang is kanang mag-observe ka sa imuhang environments, imong mga silingan, and then for me dako siya kay change magud siya bag-o na pud ba na lugar. And then kailangan ako masanay na pod. So kabalo mo katong sa among previous na flat is syempre na ko mga comfort dito, nakabalo ko asa ni paliton, nakoy ganahan na food, kabalo ko asa mo adto. Diri kay mo na pud namong adjustment sa kumbana na kanang hala unsaon na to pag mamalengke ta or maka-grocery bata din hiag ingon ani. So na-adjust siya mga difference na ingon ana, which is for me, although yes, dali ra man na kay kung naay ko grocery mo palit di kay guna yes kabalo man ko ana. Pero ang ako alang ba is kanang makakita na magud kag comfort nimo. Kanaganing maanda nimo ba para to make you feel at home. Kay di ba like wherever you are, naaman jud ng mga ingon ana na adjustment, and for you to be comfortable kana isa na siya sa mga butang na like ako foodie jud kay ko guys. Kung ako'y ganahan na food, kay timan anak ko, unya, kabalo ko, asa siya paliton usab. So, ingon anak good, ingon anak ko. And I don't know kung ingon anak pod ba mo, or basig ako lang ingon ani, charot. O ingon anak man good ko. So, I need to know kung asa tong mga, pag I feel sad, mar gusto na ko ni kaunon na food. So, kabalo ko kung asa siya paliton, anak good. Siguro next time, i-share mo, magpa-house tour inyong iyaan. Unya na kay kanang very kalat pa kaayo ang balay na pay mga boxes and everything. Pero so far sa kaniya mo ang gibalhinan sa akong bana no, I'm very very happy. And kanang basta kuan siya kanang something na gusto na ko ma-inspire pod mo, because kaniya mong gibalhinan amo namang good ni naga-mortgage na mi. And yeah, so
kana gusto na ko na i-share kay gusto na ko ma-inspire pod mo na hopefully sa akong ika-7th year, I did not expect na magka-property mi dinhiya. And kanang ampo lang jud siguro, grabe na pag-ampo og kanang ask ko guidance gyud kay kinsa may magdahom uy na maka-property ko dinhiya. Murag ana good, murag for me man good suntok sa buwan kay siya na pangarap, pero nahitabo siya kanang more happy kay ko niya gusto na ko siya i-share sa inyo ha kay it's something na sa una dili gyud na ko makita akong self na makaon kaya migingon ana makita na mo ang mga friends na hala no mahappy ko sa ilahan ako nang ma-inspire kaayo ko sa ilahan na kanang naka-mortgage na sila uy nagbalhin na sila sa ilang balay na sila ilahan murag hala no makaing anak pod kaya ko as in mood na akong mga questions before sa akong self and yeah kanang yes, di ba, I talked about before na gusto na ko i-share sa inyo ako mga experience, all the positive, as much as possible, ang mga positive na mga butang na mahitabo as an OFW or as someone who migrated from back home, na out of the comfort of, everything that I got used to. Karon kay kanang naning jud, kami na lang yun duha, very adulting na gyud kaayo. So, gusto na ko na i-share sa inyo guys. And soon, I promise magpa-house tour ang inyong iyaan. So yes, watch out sa ato ang video na. And yes, aside from sa pagbalhin is ang ako apong renewal. So isa pud na siya sa nahitabo last year na kanang need na nako ang akong visa i-update. So, 'di ba? Grabe gid kaayo ang challenges last year, no? Pero nakayanan man siya so far. And I will share with you kanang pag-process sa visa. Actually, nag-apply na ko for citizenship. Oh my God! Isa na siya sa mga positive things na gusto na ko i-share sa inyo ha kay, although grabe ang kanang challenges, grabe ang ato ang mga na-experience na kalisod, pero after manggod sa tanang kalisod, kung wala man ko'y kalisod, walay kahayahay. Motuod jud ko anak. Kay dili man pwede ang life permit hayahay, di ba? Kung na may una na life, pwede ko mo audition anak. So, for me, grabe ang challenges namo, grabe ang pagpaningkamot last year para kanang mahanay gud tanan. So, i-share na ko sa inyo ang ako ang citizenship na kanang pag-process. Isa po na sa i-look forward ninyo na video gikan sa inyong iyaan. So kung naamoy mga question guys, please feel free na mag-comment, mangutana, mag-share. Kay basin di ay mamalhinay pud mo murag iyan asa ang gwapong balhinan diri char. Mura jug ako ang kanang real estate. Pero sige lang, ato anang diskusyonan. Charot. So guys, kato lang. Tinuod yun na no, for me nothing in life is permanent. Pero akong hangyo lang unta kay unta ang ato ang puy-an permanent. Kay kapoy na kaay mo balhin. Pero bitaw yes, nothing in life is permanent. So I think ang akong advice for today's video kay kuan lang, be open to changes, and kung na may mga kabag-uhan, dili man jud siya dali i-accept. Ako guilty ko ana kay dili ko ing ana ka dali maka-accept og mga kabag-uhan. Pero I realize na dili bad ang mga kabag-uhan, na ay good about, na pros and cons about it. So, ang ako alang is be open about it, and then although lisod siya sometimes i-accept, i-process lang yun ang imong emotion na kanang hantod sa moabot ang time na ma-accept nimo siya. So, yes, from your iyaan.